we're going to react on Blackpink's Playing with Fire. Kaja! Fire. Isa. Oh, sexy yan eh. Oh! Uy. Oh, Jisoo. Oh! Da! Ako ang bias, besh. Gwapa kayo. Nice ko din si Nina ay. Uy! Jean man May lalaki, besh. Opa! Oh my God. Umigat ka na, ha? Wala! Gapahan ni Jenny eh. Oh! Gwapa kayo. Jisoo! Gwapa kayo siya hair. Bagay siyang red. Oh. Gapa si Jenny. Payat. Okay siya makanta, no? Tapos siya tingog, manggot. Ay! Da. Oh, iga. sexy kes. Yawa, gapa siya si Jenny ay. Mura sila mga model. Mura sila mga model nga nagkanta. Uy! Oh, Inas na nga Ay, to. itong kanta. Ay, Kamot. kamot ay. lalo na ang sindihan ng fire. Da. Gapa yung si Nina, no? Bagay sa iya, ha? Oh, nice na. Uy, gapa. Kaya siya. Puti mo, good kayo. Yan. Oh. Da. Siyempre. Proud siya mo rap ay. Gwapo po siyang mata. Da ko ba? Kan elegante man good day si Jenny. Oh, elegante siya. Sophisticated ang nagbuhay. Ang model. Da. Kani pang pwede na siya maganda. Paano siya kaya inosente? Inosente yung peg. Kaya normal. Gwapa mo si ano eh, Lorzay. Oh, gapa sila tanan eh. Perlo. Gwapa. Si Jisoo good no kayo. Gawa po siya tingog. Yung tingog ba kay ma-signature good. Gapa si Jenny. Oh, gapa ni Jenny. Gwapa kayo. Mukanta o murap siya, no? How siya? Kani ba si G.I. kani si Rosé. Lamo na. Mawata wala ano. Faith. Sexy yan lang mga short. Uy, batab. Magiging hito na naman siya. Di ba naging ato mabundo si Ana? Napunta rin. Si Jimin. Pag-isurog niya ang picture. Gapa po kayo ni Jenny. Oh, gapa kay lips. Hol. Oh, gapa po Gwapa, kayo ni si ano, Half Lisa. lang kayo. Guru pa na kayo. Half lagi pakita, besh. Sa talang whole. Uy, kita po, half na po, gwapa, i-hold na. Bakso, Blackpink, Bakso. Nice. We're expecting a great performance on live. Yes. Back on backstage. Yeah. Annyeong! Yeah.